Okay, mga may buntag. Ubani na po ko ninyo mag-ampon sa ta. Itong pasalamatan sa Dios ang atong kinabuhi, ang mga gasa grasya ug labi na itong magpatambal nato dinhi. Ubani ko mag-ampo ta ato pangayoon sa Ginoo ang inyong kayuhan ug ang inyong mga sakit iyang wagtangon pinaagi sa atong mga pag-ampo ug paggamit sa atong mga pamaagi sa pagpanambal nga binisaya. Dudong boy sir, ubani ko mag-ampo ta. Dungan niko ninyo sa atong pag-ampo kag Ginoong Hesukristo ang gitudlo niya sa pag-ampo Dios Ama. Sa ngalan samahan sa anak ug sa Dios nga Espiritu Santo. Ama namo nga naka sa langit, pagdaygon imong ngalan, umabot ka namo imong kingharian. Matuman imong pagbuot dinhi sa yuta ug maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw ihatag mo kanamo karong adlaw ug pasaylo kami sa among mga sala. Maingon nga nakapasaylo usab kami sa nakasala kanamo ug dili mo kami tugyan sa mga panulay. Hinunoa luwasa kami gikan sa mga dawta. Nagito na mamahan Lord, salamat kayo sa kinabuhi, gasa grasya sa mga adlaw-adlaw namong pagkinahanglan og labi na gid usab Lord sa mga tawo miduol nato nagpatambal. Manginaot ko nga imong ta silang ayohon ug tangon nimo ang ilang mga kabalakag kasakit ug ilabi na gid sa mga tawo Lord nga nakig-uban ka nato sa itong mga pag-ampo kining tanan Ginoo. Akong gipangamuyo ug pasalamatan wa ko'y mabuhat kundi kini mo tugutan. Salamat kay Lord ug labi na gid usab sa mga tawo nga naayo kumikan sa ilang pagsalig kanimo. Kini tanan namong gipangamuyo gipasalamatan sa ngalan ni Kristo imong anak ang manluluwas sa ngalan samahan sa anak sa Dios nga Espiritu Santo. Okay, salamat kay ninyo no, mga kaigsunan ako. Salamat sa inyong pag-uban sa atong mga pag-ampo. Manginaot ko nga dinhin mga ginabuhat nato dunggon ta sa Dios ug unta panalangin na niya ang atong mga ginabuhat. Daghang salamat ninyo katong nagpatambal nato. Manginaot ko nga ayo mo ug kana pasalamati una dito sa Dios. May buntag ninyong tanan, salamat. Good luck and God bless.